Balik ta din sa GMA Regional TV Live mga kapuso, makauban nato kining man behind sa powerful kayo nga mga videos atong nakita kaganiha, labi na ni atong pagsuroy sa mga imahen ni Senyor Santo Niño sa lain-laing dapit dinhi sa Metro Cebu. Kauban nato volunteer firefighter, cinematographer ug videographer Mr. Kaloy Ramirez. Mayong buntag, sir. Sir, mayong buntag. Good morning, sir. Mayong buntag diha. May tungod sa mga viewers po ninyo. Thank you so much, sir, for joining us. Unsa nakapaaghat nimo, sir, to work closely with Basilica Minore del Santo Niño, dihang gituyok ninyo ang imahen sa balaang bata sa lain-laing lugar despite this crisis nga atong giatubang karon? Ang nakapakuan jud nako sir nga mako jud ning buhaton ng video is in the first place devoted jud ko sa Santo Niño. I really sa sugod pa lang nagdako ko nga ang akong devotion nasa Santo Niño. So devotion jud nako sa Santo Niño, so nakita jud nako nga tungod sa iyang sa akong pagdevotion niya naghatag jud man kinabuhi pud sa ako o sa akong pamilya karon. So muna nga pag kuan ako ning mga video sa Santo Niño, I am returning my kuan murag ang akong skills, ang akong nahibawan of giving this kanang brabitaw tabang para in a way I could be able to touch mga tao nga nagtan-aw. Can you walk us through, sir, atong mahigayuna, when you took those powerful videos, unsay nakita nimo sa mga tao? Akong nakita gyud sir nga especially sa mga Cebuano, grabe gyud ang ilahang ang faith, ang pagsalig sa mga Cebuano, sir, lig-on kayo. So diya nimo makita, sir, pag video lang nako daan, ako mismo nga nagunit ko sa akong camera, mura ko kahilakon magtan-aw sa reaction sa mga tao. Nga kanang ang ilang, especially kung makakita ka sa tao as close as makita, maabtan nimo sila sa ilang mga mata. Grabe gyud ang ilahang mabasa nimo sa mata pa lang sa tao, sir. Grabe gyud ilang pagsalig. Grabe sa ilang pagsampit. Nga makita gyud nimo nga mag-ingon gyud sila nga Santo Niño, tabangi kami. O nadyo kay maabtan nga mga lugar sa gidi. O say di nako kaapas sa video tungod sa may mga tao nga moving man gud mi kukusog kay among dagan. Katoy yung mga nakita nga video, habit na ko mahugs likod sa akong pick up, sir, para lang pagkuha sa video, sir. Kay di man ta pwede mo hunong, kay bawal man nato ng karon, especially ang social distancing. So moving ra gid mi tanan. Sa pag-video lang nako sa likod sa sakyanan, sir, makadungog kog mga tao musagit, isagit nilang maayo Santo Niño, tabangi kami. Sa diya lang alone, sir, makita gid mo ang faith sa mga tao sa atong balaan nga Santo Niño. Karong panahon na sab, sir, panahon man sa ECQ, murag nahunong pud ang mga events, I understand, involved masag ka sa pag-document og lain-lain nga makalihukan, apan lain sab nga gikabisihan nimo karong panahon na ang paggamit sab sa imong abilidad nining pag-control sa mga drone, sir, paghimo og mga aerial monitoring sa mga lugar, pag-monitor ni ining sa COVID-19, unsay hinungdan ani, sir, ug ma-explain ba nimo unsa kini imong gihimo karon? Based sa kaning among gitrabaho karon sa among pag-drone monitor sa mga lugar, among especially, sir, kung na ma-identify nga daghan og cases, let's say for example Bariolus, naami team, sir, of drone ka-up license nga mga drone operators to check kung wala bitaw mga gatherings nga gihimo sa ilang lugar to avoid sa katong mga tapok-tapok. Muna, in the way, the safest way is to drone monitoring para makita ang ilahang mga lugar kung naabay mga other activities gipangahimo. So to be safe, kaysa ang parubingon jud ang mga atong AFP, ang police dito sa lugar, through the drone amo nang isubmit sa AFP para sa ilahang sila nami murag among messenger nga group chat with AFP para makita nila unsay mga nahitabo sa lugar. So that's not only me, daghan sad may anak nga mga membro sa Fly Elite nga nagtrabaho pud ana karon. And same that we are planning kung grabe pa man gani ni karong situation. Let's say for example na si bag-o sa Labangon. So possible mo deploy na sa ditong lugar to give more mga reports para dili na bitaw kayo nga ang tao gid mismo mo paduulon, sir. So it's been applied also in other countries karon ang drone monitoring. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo, sir, og we look forward to more of your videos labi nining sa Basilica, sir, nga makapanlimbawt balhibo gyud kon tan-awon. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntag, Sir Kaloy Ramirez.